Si Sir Eric Espina. Sir Eric, may buntag nimo. Oh, may buntag kaoka o naimbag na bigat, may abak ka. Maraming na aldaw sa Indogobos. Buenos dias. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Professor na lang itawag ni mo kaoka kay mugi na akong kalipay ka na magtudlo kay siyam katuig kung kuhan nagtudlo ba sa masteral level. Ako sa i-acknowledge, apo ni former Congressman Alonso dito sa Toledo, si Fran Alonso Ledo. Good morning, matan-on nga analytical sa kaya. Ano mata makakita ko sa kuan kanana ang iyahang mga post nindot sa kayo. Si Fall of the Giants. Di pa mo sunod sa kanitang. Ano pa akong igagaw sa si Isabel Montemayor. Morning gaw. Ako ni basahon ang iyang pangutana on air. Pareho kong pangutana, ngano man yun nga agresibo man kaayo sa China. Okay raon ta doon na tayo military capabilities, magsige ta og defend sa US nga katiting raman kayo ang ihatag. Onya, usapo, this implicate our economy. We all know most of our business tycoons had Chinese lineage. Tinuod niya. Onya, you know, when these things out of hand, will be digging trench or bunker. Uy, tinuod ha. China, our neighbor is absolutely showing might in economy and military. We better sit down and talk. It would be destruction if mag-away ang dagko nga nasod were only like phone. O maratag mga humigas nga giligtas natumbas ni Ilas Cabaw. Sir, pareho ko. Una sa tanan, ang kadaghanan sa atong mga negosyante, dilita angay mo ingon nga they are Chinese. They are Filipino Chinese. That's the first thing you have to consider, no. That's a very important kuan kana bang pagsabot. Ikaduha kanang I'm simplifying this, no, but I will go into details. Kung sila Lapu-Lapu nakita sa tulo ka barko sa mga Katsila nga naay kanyon, naay armas de fuego, naay puthaw sa ilang kuan, sa ilang atubangan. Pagkita niya, tapos nakita niya yung mga gagmay tong bangka, tapos kuan lang, bangkaw lang o kuan, arrows. Moingon na lang siya nga, hayang na lang tani, kay pildi naman ta. So Magellan would not have died in Mactan. So, ato ng naso, di ba? Dota nga. Simplify lang na ako ninyo, ha? Lingaw ko ninyo, di mo sa Simple rin tayo ni. Pagkahuman, ang People's Republic of China, that's the exact term. The mainland Chinese, the People's Republic of China, or the Red Chinese, are our enemies, not the people of China. Dili ang yanong katawhan ang atong kontra, kundi ang gobyerno nga nagdumala sa People's Republic of China, which is a communist country, which is a totalitarian form of country. 100 million ang card-bearing members out of a population of 1.4 billion. And then, ayaw ninyo kalimti. Mutuogan mo anang issue nga, no to war, away ni sa Amerikano ug sa People's Republic of China, pasabot na hapit na mo madala sa soft power sa gipasupot sa People's Republic of China nga dili man kamong kontra namo, it is the US, or di man may makigira kay negosyo among gusto mo na yung mga pamulong nga gusto nilang ipasupot kay ngano giimbitar nako kapila mo adtong Beijing, kauban nato sa KBP giimbitar to sa Beijing nga sige mag-exchange lang ta, or ang mga professors kay sa academicians magstorya na sila, ang ending ana mo gyapon na ilang pahibalo nato nga pagbalik din mo po na atong This sa mga tao. This is not a fight between the United States and China. I am not asking you to choose between China and the United States. No, I'm asking you to choose for the Philippines. This is a fight not between two powers, but about the balance of power in the world. Unsa man ang balance of power? Tuwa ba ka nidapig sa totalitarian governments, dictatorship, authoritarian, Pingot kay ta. communist, or niya ka din sa parte sa alyansa nga na ang Amerika, di lang Amerika ha, ang giduol ni President Bongbong Marcos na ang Australia, New Zealand, Taiwan, even Japan, South Korea, Japan, Canada, Great Britain, France, and Germany. So, kang kinsa man ta? Mao mo ginay realidad sa kalibutan. You have to choose. Now, if you want to be a non-aligned nation, katong sa una nga NAM, or you want to be like Switzerland, gasto tagdako kayong kantidad para sa atong national defense. Para maski kinsang nasura, walay langyaw makasudi ni Pilipinas. Maski Amerikano, maski incheck. Pero as of now, we are not in that position. So you have to choose.
Muna kalisod ana. Nay naligo sa atong swimming pool. Moingon ta nga, magstorya sa tag pwede ba ko maligo din ha? Ay nana, sige. Pag mata na to, nay naligo swimming pool na to, may uy, magstorya sa tabi kay kabalo ko maligo raman ka, di man ka mangihi sa swimming pool. Nindutang magpaka-explicar, sir. Na, we still have 1 minute. Pero, napa ko duha ka question. Kidding aside, sir. Si Ahong, akong ipangutana, Mayor Ahong, na-mention to ni mo Lapu-Lapu o Magellan. Wa kay bawas Ahong, ani? Kung ikaw na kay idea, unsa man pilido atong Lapu-Lapu? Sa una magutag sa tagsang Ngan. pangalan. Tapos, ako lang na ipasupot before mo mukabig og liwag dali. Si Hernando Cortez og si Pizarro wala gipatay sa Peru ug sa Mexico. Pero pero pag anhi dinhi sa usa ka katsila gipatay nila Lapu-Lapu. Oh, himan. Kani mo ako yung pinaka-importante. Hard power, soft power. Kanang hard power kanang nas West Philippine Sea. But are we psychologically prepared for the soft power? Unsa man ning soft power? NGCP. Unsa pa? TikTok. Unsa pa? Kanang mga negosyo nga identified sa People's Republic of China. Kanang mga fake Alice Go. Pilay nanagan ana. Wata ka Go balo. huaping. Pila ka buok ang fake citizens overstaying Aliens. aliens. Ang smuggling, ang drug industry, din man nagikan tanan. Ingon na anak mo soft power mo na atong bantayan. Labi na ka ng TikTok. I am for the banning of TikTok. I am muna gibuhat ni President Bongbong Marcos ning gasto siya sa Maharlika funds para palito ng 20% sa NGCP. Kaya eventually gusto niya palito ng tanan kay para mabarato ang presyo sa kuryente. Kaya ang naghatag man day ang NGCP, ang National Grid Corporation of the Philippines, naghatag man day og dividendo ana sa kuan kay Kaoka, ang source code tuwa sa Nanjing. Ang pag-ayo og patay sa atong NGCP tuwa sa Nanjing. Kanang Nanjing, kanang Nari Corporation is a state-owned company by the Communist Party of China. Muna'y kontra na to. grabiha no. Sus grabiha igor tang gipalatay ang kuryente nato from the power plant, gipalatay ang kuryente paingon dito sa distribution utilities kanang ilang mga secondary lines bayad ta.